Oy, na kamu po ato ay no magkasyat. Shot. Siguro Tuwara, tuwang. Sana tuwag. Motoy ako ka kung tanan ng kay pungod ba ko di makyat nga naadol lang ta. Tuwa ko dyan shot. Litan, so. Nagamingalas wako niya. Mo, jagit ko makasyat galing kay mo siya nga. Laog magkasyat ko 3 points pila may imo ihatag. Nang yung korta ning ginawa kay ako na may nung patagod ako di ay nagpatimbol sa inyo. Mag-ampo ino ko nga iniksiyat mo di mo siya karon di ko katag. Okay, ay. Shot. Pa! May anak si Wako katangkad la. Ingon ana siya mo katangkad how do na siya kay shooter man siya pero mubo man kaayo ka isa naman lambata kalaban batiran. Dili, gagmay, manang kalaban la. Ha? Gagmay. Ano na ba kang dagko Why na mo dagko? ba? Tay dagko na mo ba? Oh, kanang dagko na ba? Dagko na yung mga kalaban sa bagsangkol na bitaw. Kana ulit taon Oh, na ba? mangandoy ra ba siya mga makigpait sa Milo. At tunag jud mo sikat si Kari sa Milo dito. Gumandaw kuno sa Tagum ato sa Panabo man sa Panabo ato sa Davao Milo ng kalaban ning gogoy. Sukaon ko anak dayon. Gaya ng may lula. Gaya ay baka magtanaw na sa table mga Milo mga bata nga Mm. mga hawod. Ikaw wag ka magtinao Milo wag ka siyat ka. Pero kung passion gid ba ni Wako la, kung iya yun ang gusto, may tabo man na. Hawod gud di Hawod siya gud siya makadribble na magpapunda. siya. Hawod na siya makadribble na siya. Dagan bitaw nagingon diha nga. Lami yung tanan ni si Wako og nagtaas pa ni. Galing kay hindiwat man kabidok. Isa man na. Dok la. Kato namatay ko, baba nila ima nga mubok kayo. Mo namatay kay bisan pakanon dili mo kaon og di mahuman ang dama. Di na pas mo gi-ulcer. Riyaran nimo. Tulog lagi nagudto. Kaon lagi Wako. O kaon matulog, inumaylo. Tulog. Pag mata ana dayong di kay intero iskadlaw ito. Kaon pag tubo. Kay matog pag yun, dugay kay matog sa gabi eh. No. Paglagtagaw pa mo na itong wak-wak, bitong nagigputlan o bakong awak makalupat. Sige lang bubordahe, o asa na pinta, ang labos dahil. Bagay lo. Love. Bagay lo. Bagay na pud la. Bagay lo. Bagay. Oh. Lai nga na lang. Wala na. Sila tanan. Oh, Oh, wala. Bungi na isa. Tuwara. walay gloves la oh. Tuwara. Naa. Naa. Uy, Walay gloves, tanawa gud na. di araman ang bitang. Pero ang imo yang Awa na bungi na mo ba ilaw sa hindi nga. Asay na bong ang Awa puti. pa sayang, sayang na rin lang mo kay Bang. Oh, ano, mo intra man yung kita'y sinong bagay katag-asok ilong, o mapali ino ng ilong. Mm. Pero law daw isa nato ito mo na dahil na. Sus ka nang itong pudlong ng patik, mayroon po buang. Lo nagkadugo na la oh. Na. Langan mo may gloves. Kapoy na. Hangat na kay na ba? Marta mo na yun. Mm. Tako, gagawin nila. Million. Million may daw na la. Uba lang mong no. Wa kung kapakyaw. Million. Million ang million ang Mas presyo. tagaan mo Kana kang to trophy. gloves ya. Kana po mong yun. Isa yatag. Tagaan mo kang trophy. Aw, kayo mo pong tripi. Ya wala man ni gloves. Labong di ay ugda na. Babae, Sakit na. Ayun na, may pumo. Dahil na yung kumo. Di na ikakumo na nakisi na nagdugo na ng itom. Kada wapit kaya na la. Ang iya tutoy doon, nagbitay-bitay na laman sa... Ay na, wag na. Ala. Nara, alay na po daw. Layo sa nga court no nara sa mall. Pulo. Ngayon na, nagkam sa taon. Apa yung Google Drive tanong sa babaw. Time zone oh, dulaanan.
Sa kami sa Ilanan ba? Ihin na dapat nga mall. Kaya ako mag-basketball. Dapat doon ilaanan, dapat mga San Miguel yo. kana dan mingil mga hawod po ni. Matagkok yung umutag. Okay, kalaban. Ay, kalaban ko. Hindi ko da Lawig, makadagan. ana, kalaban ni Wakula. Sama siya. Daan, Ligid-ligid. balik-balik, ligid-ligid. Bulat Mga hawod po ni mga sanligid. Padagko ay magikas pinaggamay. Dako, yun dako kayo. samot na ng isa la. Wala ko na isa. Samal do. Samal mo na la. Samal do. Oy. Samala. Kadabo, lo. Sama. San Miguel. Suara. Kagagmay. Taas. Nibra. Bela, kung ano sa Miguel. Nibra na ilahan. Inibra na, inibra. San Miguel tungkuan. Ay, sa tuhod eh. Wala akong ganang nga tuhod eh. Ata. Sige mo, Adri, oh. Ito? Ayos yung tuhod ba? Ang forma, oh. Papalit kayo ko na nala no. Taas. Na may baligay na nala itom. Palit siya, yaya lagi gas. Unsa na? Sa Tag kritoy. unsa ra ba? Tag-iti ra, tag-iti. Lipad daw lang. Oh, inanay dre. Palitila. Palit eh. Support ba? Support. Aron pag unsa ba wag madagma di masamad. Palit daw siya la. Nya ra siya. Oh, nala kay dulang naman niya. Lah. Ala. Live po live. Kabrasyon ko matay na ron. Ay nagpaway po ng tambok. Ato mga embila kay magdang jud. Uda. Sila kare tinang magdang ba. Nibra. Taas ko siwang tahanan. Sa una lang, nanay basketball sa inyong panahon. Na. Apil-apil si Lolo. Okay, madana. Basketball player man sila. Ay, oh, basketball player. May si Lolo, no? Yung sa makala. Munsa man kalapag mo. Dili ko maka uban-uban at tumaga dapikol magbasketball. Pero kita na kan Lolo nagdula. Kita oy, sawa pa may mga anak kita na biko. Yan. Unsay mong bation pag makashoot siya? Di pa bisa git-git. Hmm. Di gani maka sige dunya ra tayo pili. Sa? Bantay. Bantay ka la. Dunya ra Kung tayo. makasehat ko la. Bisa na makod. Football. Balakpakan mo. Sakit-sakit ko. Na, bakita di mo niya, sakit-sakit ko kay mga tingog naman ko kayo, na magpumaluya. Kung di makashoot la. Antay ra mo na ay nipat og tumba og bangag ng tuhod kay bangagan ako pag uktro. Excited na pero ano yan kuan bantay lang hindi ka makapalit bugas ha. Nanay premium wak. Oh. Yung dula Ang niya. premyo kay si Tatay Uka, ay si Choy Choy ba? Choy Choy, ang premyo ra 1,000. Umot lang, ano mo to flare. Pila mo ana. Umot lang ba yun? 100. Diloy ba yun? Sa pila man kabuok mo. Di naman mo Daga, kabutin. pulo. 100 daw mo. Hmm. Diloy. Na may ma-champion diya. Na may ma-first, second, third. Gamay ang third. How ba gid si Wako mo ilog ug bulala? Ahod gani, ahod mo dribble unya. Tanaw ko siyang tong nasakit ka sa ugod niya. Tanaw ko siyang dula sa gym. Kita ka sa kwarto ah. Ay wala oy. Nag-video ko nimo. Napas mo mato. Digan kay nabilib si mo ko nato. Kay mo Gibidyon, gidaw ko daw gani. Ana siya. hard kay ka mo ilog sa bula pero pag abot sa ring and kasulod. Sa makashoot kay putot man siya. Kasing kalaban. Pero pag dira dili liga ordinaryo lang ako an. Makashoot permi. Kailangan saba mo gatong ano. Nakuha ni Valenzuela. Kulbaan, kulbaan man jud ka ana. Unsay tingog? Wala ni Valenzuela. Unsay kuan ni Valenzuela? Kuha na bitaw ng tinag na. Kuha daw. Oh, Unya imbis kay Anak ba dito pasta Valenzuela? ana. Yan Take wala. two. Nakuha
No good. No good. No. Basto Valenzuela. Good to. No good man Permila. Take two mana. Take 2 points niya. Pag wala na shot, no Huwag good. magkasyat ka. 3 point Valenzuela. Katong pag-tripay na ko ba? Nag-tripay kang bulan na rin. No, kaya pala sulod. Oo. Yan ano? Nahingguwa. O, anong gawas? Nagawas. Tagak. Ikaw kung bawat ba na trikhan. Unya, lagi la. Saget yun niya pag makagunit na si Wapo sa kuan. Ako medyo magdala na piminti. Hello. Ako may uno. Bigiro kayo. Sa? Ako may uno. Buno sa. Dalag bula ba uno? Nagpaplastaro ng kauban. Ang Bantay ha. Bantay lang mapagaw ko. Ako sumyagit ha. Spatter ko na kinamit. Ngano gisuot magkita dayon ni maunya pa man ka alas 6 ang kuan dula. Nagtagaw ni bataan ang kuan puto sa tuhod. Sa mo yung short wa? Ready na gyud siyang dula la. Andam na kamusyagit. Andam na kung musyagit ko niya, bantay lang kan palit-palit ang puto sa tuhod 85 og di makasiyat kay napigutan sa tuhod. Murag di na hino makadagang kay maurag siot. Ida sampol daw. Tingong-tingong niya rin. Nako ko didi ay. Sabay kita kapastanan na mo tingog ng kanang ngano kita kinanglan pa man og pagtingog ng sapatos ipaila pa man. Nakita di na sa mga katawan kay Paibog na, paibog. ibugang bugiro yun ning tinuwak. Murag ka. Tingog na. Ala. Sa pagtingog ana ni Pis naman. Tingog lagi ni uno ah. Bugan, gatsagad. Uy, Naku mo kakaunan makuhana. tingog lagi. Ayaw magkatong parehan kung tag 2,000, tag 3,000 magkakabang. Waring. Tingog ng imuha nga, nagbisin sobra. Sintos pa rin eh. Ano imo na magikaw na nasigong-gonggong mo na. Naku, dali. Nong la. Medyo ko ba? Buhay ano magkauna. Gay ko kuha. Aslong pa na ang padagang pabitsin. Lumay. Ay, mga katik-tik, puro tong among vlog. Lahat malingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye. Bye-bye.